Dini nga item, gipa-identify ta kung unsa nga quantifier o sa ka-adverb ang angayang i-partner sa noun nga evidence. Little ba or few? Need natong mahibaw-an nga ang evidence o sa ka-uncountable noun. Although na ay rare nga mga sitwasyon sa academic English nga i-plural form ni siya, but normally sa paggamit ani nga meaning para pang suporta sa korte or para tuuhan ta sa atong mga gipanghusgan, uncountable ni siya. Pariha aning gipakita sa Oxford Learner's Dictionary. Mao nga little ang answer dinhi. Kay para ni sa mga uncountable nouns. Kay ang few para sa mga countable nouns or mga nouns nga naay plural forms. Pero dili ni sumpayan pag of, parehas option D. Little dayon uncountable noun. Little evidence.